Tanang kanasuran, tanang katawhan, hatagin ninyo ug pagdaig ang Dios kay nagalungtad ang iyang gugma ug kaloy alang kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Manausab kani. Waiso na kita sa ikanapulog 7 nga Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Ug aron mahimo kitang angayan og dakos sa pagsaulog ining santos nga Eucharistia, inusulan una nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaot bisalig lamang sa kaayo mo. Kaloyan mo na, O Ginoo, agtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyanon na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Lalo na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tawo, ginhisayot ta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalimutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, buhi og hari, uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga usahang tod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni Ana, samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Og si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad, ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon ug giingnan siya sa Dios. Tungod kay kaniman ang imong gipangayo ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw og kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gihigugma ko ang imong mga sugod. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugod. Nagaingon ako, O Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong, ang balaod sa imong baba. Mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugod. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy. Sumala sa imong
didto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako. Kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugod. Kay gihigugma ko ang imong sugod. Labaw sa bulawan, bisan unsa kataho. Kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agiyana. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugod. Katingalahan ang imong mga gimbutan. Pusa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag. Nagahatag og salabutan sa tawong ayano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios, kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ng inharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong dito sa usa ka uma. O nahitabo nga kalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya
Ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sa mausab, sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya og usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sa mausab, sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw, nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat nga to sa daplin sa lanaw, ug maglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug laino nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaag. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo ining mga butanga? Nangutana sa Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, sa ato pa, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Pagkaisuon na Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong hapon, iyong talan, mga igsuon ko ni Kristo. Sama sa kong ingon sa una, sa sinugdan, aniya na kita sa ikanapulog 7 nga Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Sa magkausapa, ato na sa nadungog, ang lainasan nga pagtulunan, kay kaning ordinaryong panahon na focus kini sa mga pagtulunan ni Kristo. Gamit niya ang sambingay, mga istoryang kalibutanon nga adunay langitnon nga kahulugan. Hinautunta nga kining pagbasa, kini nga ato ang liturhiya karon o nga ato ang ebanghelyo, makahatag ka nato kahupayan sa atong sitwasyon karon sa tagsatag sa ato nga kinabuhi, o sa dako nga picture sa ato ang katilingban, diin nagkinahanglan kita o kaalam. Sa unang pagbasa, di pahimugatan sa basahon sa hari. Unsay gipangayo ni Haring Solomon sa dihang gipangutana siya sa Ginoo. Ang tubag ni Haring Solomon mao sa bunta ang ato ang gamiton nga hinagiban sa ato ang nasinati nga problema sa atong kinabuhi. Ningon ko kahupayan tungod kay nindot kining maong kaalam. Matod pa nga ang kaalam dako kay kalainan sa kahibalo. Unconsciously, wa ta kabantay nga palapad ta sa atong pagpanaw, kuwang ta sa palawom. Tungod kay para nato ang kahibalo mo'y makahatag ka nato kahupayan. Unfortunately, nakahatag Ginoon ka nato og miserable na kinabuhi. Like for example, diha sa ato ang social media. Diba? Wala man siguro'y tao na karon nga dili maingganyo unsay mga panghitabo diha sa social media. Una nga maghatod kini kanato sa tintal kita pagpili sa kahibalo inay sa kaalam. Adunay simple nga explanation ining maong kaalam o sa kahibalo. Ang kahibalo kuno kanang nakahibaw ka nga ang kamatis o tamatis dili prutas. Unya ang kaalam mao nga dili gyud nimo iapil sa fruit salad. Same na siguro sa atong kinabuhi. Daghan kayo mga butang nga dili unta angay hunahunahon, pero mas gipili nato ang paghunahuna to the extent nga miserable atong kinabuhi. Diba? Miserable ang atong kinabuhi. Muna nga magtukbod kini kanato ang kaalam sa pag-console, sa pag-comfort sa atong kinabuhi that we are precious in the eyes of God. Siguro kung atong gamito ng atong kasinatian, mga problema o agtoo,
mga ato ang gipangunahuna nga dili pabor nato ini kahitabo. Pahinumduman kita sa unang bahin palang daan sa balaang kasulatan diha sa basahon sa Henesis. Unsa kita ka precious, unsa kita ka bililhon sa mata sa Ginoo. Kay bihimo man ta sumala sa iyang dagway. Kung kanila atong basihan, posible siguro. Pero gi-confirm o gidasunan kini sa ikaduhang bahin sa kasulatan nga mao ang bag-ong kasabutan diin gikan kang San Juan gipainom naman kita unsa kita kapag giunsa kita paghigugma sa Ginoo diin iya gipadala ayang bugtong anak just to prove lingian na inyo ang ilid lingia inana aranang naong pero gipakamatyan na gipakamatyan dili sa tao Ginoo pag yun. Sa mga hagit ka nato, how, unsao nato, pagpahinumdam ang atong kinabuhi na bililhon kita. Sa logic pa, doon ako no'y usa ka substance and different accidents sa atong kinabuhi. Tinuod kita. Di ba? Ang substance is kita tao. Ang accidents is mga accidents, accident of time, accident of manner, ang ato ang pagka-pobre, accidental na. Ang atong pagkadato, kung dato ta, accidental na. Ang atong pagkagwapo o gwapa, kung gwapo o gwapa man gani, accidental na. Ang ato ang pagka-idaran, pagkabatanon, also an accident. What is substance is, ang ato ang pagka-tao. So niingon ko ganina nga makahatag untag kahupayan kining mga atong pagbasa nga nadungog tungod kay mao ni atong gikinahanglan karon dining panahona. We are so precious in the eyes of God. So gamito nato ang atong kaalam, atong wisdom. Unsa day pinakaimportante sa kinabuhi? Kana ang ato ang pagtuog, pagsalig. Unsa kita kapinangga o kana ato ang ipabilin o ato ang huwag tangon ang atong kahibalo nga ang sukdanan nga kalibutanon mo ay makapalipay kanato. Ang tinuray nga sukdanan sa pagkamalipayon mo gayud ang makabot ang atong gipangandoy nga atong gipangandoy the ultimate goal in this world mao gayud ang pagkabot sa kinabuhi nga way katapusan o gitawag kinig mutya. Hinaot ato ni siyang makitaan sama sa mga sambingay nga atong nadungog karon nga precious ta bililhon ta sa Ginoo ug matag adlaw ato untang waon ang atong mga kaibalo using the wisdom ang kaalam nga mahimo kitang precious atong limpyuhan atong tangtangon kay ang kaibalo ang kaalam, mao man ang papaagi sa pagtangtang. So tangtangon nato ang dili makalipay sa Ginoo sama sa garbo, sama sa pagdaot sa isig katawo, sama sa pagbaton o pagdumot sa atong isig kaingon, atong gamiton o mahupay unta nga bililhon ta sa mata sa Dios. Bahalag dili ta bililhon sa mata sa mga tao. Hinaot paunta. Palihog manindog atong ipadayag ang ato ang pagtuo sa hiniusa nga paagi. Kitang tanan nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usa og kinaiya sa Amahan,
Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mi ka naog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya o gihimaya o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan ug sa matag pangaliya kita moingon, Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Amahan, Kita hingpita ang ang among higugma paghigugma kanimo. kanimo. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas, pinaagi sa mga tawo nga naghago, alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma, walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga sa halawong masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon hangtod sa natural na kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga sila nga nagmasakiton ug nga nagantos ug sila nga walay Pinoy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nanag-una kanato, makadangat na sa langit nung puloy-anan, agiandam alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Diyos sa mga amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo o kami diha kaniya. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako ikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away sukod.
sa kaayong away sukod. Maison, pagampo kamo, aron kining ato nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdahig ug himaya sa ngalan alang usab sa kaposlanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halal nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nga nasa mga kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo ara kaninyo. Maanaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataarong, Santos nga mahal, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga naluwas kami, maluwas kami pinaagi sa usa nga sama ka namo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug Musa. Uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hulong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kini ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usang. Mihatag niini ngadto sa mga tinudlan ug miingon. Dawata kini o Panginom ka mga tanan ikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo baliknan. Pero paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, miningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga mo atubang o moalagad kanimo. Imoa nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagawong nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugog himaya, hangtod sa kahangturan. Sampito na to ang atong langit ng amuhan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygunan imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug pili mo kami tugyan sa panulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw, nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap ka. Ipakita tantimaan sa itong panaginig sa unay, panagdahi. Kordero sa Dios nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kaloy ikahami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy ikami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Paisungan kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila ko ang kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo. Kristo magambay ka lang sa kalibutan. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
palihog manindong, magampo kita. O Ginoo, dawatang sakramento nga nagasaulog sa dumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kiningga sa sayang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo na, ang atong second collection sa miaging Domingo, July 19, alang sa Second Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Congress, miabot og 33,381 pesos and 65 centavos. Ato kining i-remit sa Economos. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas from July 16 to July 23, 5,830 pesos. Ikatulo, adunay Thanksgiving Masses nga saulugon sa God the Father of all mankind movement from July 26 to Agosto matag hapon dinhi sa atong simbahan. Ikaupat, mao kini ang mga nadawat nga mga donations from July 19 hangtod July 25 alang sa atong maabot nga church project nga miabot og 62,980 pesos. Mr. and Mrs. Boy Monterola and family, 1,000 pesos. Elenita Batikwang Gingoyon, 1,000 pesos. Chito and Buok, 1,000 pesos. Maricel Lumapas, 3,000 pesos. M and B Beldo, 1,830 pesos. B Zanoria, 500 pesos. Veronica, 2,000 pesos. Rusi Rome Rental Residence, 5,000 pesos. Emerita Sanchez, 10,000 pesos. Hualo Family, 5,000 pesos. Manuela Karin, 1,000 pesos. Jacqueline G, 10,000 pesos. Anonymous donors, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 1,500 pesos, 500 pesos, 1,000 pesos, 350 pesos, 1,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, 6,100 pesos, 700 pesos, 2,500 pesos, 1,000 and 1,000 pesos. Kung buot kamo mo donate para sa tong project, ihatag inyong donation sa opisina uban ang resibo, or you may write your check or deposit your donations directly at our BDO account. The Roman Catholic Archbishop of Cebu National Shrine of St. Joseph, BDO account number 00171-801-9923. Mao kini ang atong nadawat, simbahan ko, kaakuhan ko, usa ka inisyatiba sa mga kapilya para sa atong umaabot nga renovation project. San Roque Chapel, Ibabaw, Lumbab Family, 337 pesos. Ikaunom, sunod bulan sa ulugon nato ang atong 25th silver anniversary sa dedication sa atong simbahan and elevation isip usa ka national shrine. Sa paghandom niining makasaysayanong pizza sa atong simbahan, magsaulog kita og Triduum Masses from August 5 to 7. Sa dili pa ang atong silver anniversary sa August 8 sa alas 4 sa hapon, nga pangaluhan sa atong Arsobispo Alberto S. Oy, kabahin niining maong kasaulugan, nagpadayon ang atong duaw San Jose matag Miyerkules, ang Day of Devotion and Pilgrim's Mass matag Huwebes, ug Bread of St. Joseph, Spiritual and Physical Nourishment matag Domingo. Nagpadayon usab ang atong bisita banay ug pagdocument sa mga kasinatian, grasya nga nadawat ug mga handumanan sa mga pipila ka mga parokyano ug lumad mandawihanon kang San Jose. Nga ato unyang i-future sa atong 25th anniversary celebration. Sa sunod Domingo, Agosto, atong bendisyonan ug i-unveil ang mga bag-ong kasulya, chalice ug siborium nga pagagamiton sa Misa Pontifical commemorating our silver anniversary celebration. Kung buot kamo masayod sa atong mga kalihukan,
Usa-unsang paagiha kamo makatabang sa atong pagsaulog. Sa atong 25th anniversary celebration, bisitaha ang atong opisina alang sa dugang impormasyon. Katapusan, gipahinumduman ang tanan sa sakto nga pagdawat sa santos nga komunyon. Kung sa kamot, siguradua nga limpyo kini og naka-level sa kasing-kasing og dili ubos niini. I-consume ang hostiya immediately sa atubangan sa altar og dili dadon dito sa gilingkuran. Siguradua usab nga walay mahibilin nga tipaka sa hostiya sa imong kamot bisag unsa kagamay. I-consume usab kini. Sa kanunay atong ihatag ang pinakataas nga pag-amping sa santos nga Eucharistia kay kini mao ang pinakabililhon nga anaa sa simbahan. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kami. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, dado na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mag-ambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.